For today's video mga kiat, manghutagraba. Ali, manghutagraba mga kiat. Ato isod sako. Ato ni hagpaton ang graba nga kanang kwan, numero 1 ang gidakon. Nya. Ato isod sako. Nga niyon pag panghugraba mga kiat, ato ra ni hagpaton, kamoton ra na to para dali. Imo pang palahon dugay man sa gabal man. Ya, na may daghang batong dagko ato na kamoton para largo-largo ra ang kwan ba. Dire ato ting kanon. Ato ni isod sako. Naon na mga kiat, ilabay yung mga dagko niya. Pabili ni kini. Pipiliin tadi kini mga gagmay na mga kiat, kini pwede na siya masod sa sako ba. Ato ni pangwakli. Kay kayon tani diri ato ning iniringon. Ato ning iniringon mga kiat kay namitan tog pala hasol naman sa gabal ba. Pwede kamoton ba para dali. Kaskason ra na to. Labay tani nga dahon. Ari ta dari spikas. Dara mga kiat kaskason rin. Kaso na nito ni iniringon kay para dali ra makuan pangwilik kan kini akin mga dagko pangwilik ka to para gagmay na lang ba pure nang sa graba dali ra kini mga kiat kay na may daghan ray dapin sa pa kilid tapok naman ato ang paghagpat na lang og pagkuha sa mga dagko para mabilin para pareho na lagi dagkoon ba ngani on pagpanguha graba mga kiat pagpaton ra ang kan paton ng dagko para mga kiat graba ito ang patong dagko kaya may daghang dagko alsag bato dako guys tanan dito tayo mga kiat wata ka bantay ato malit sag bato atong kamera lalamba ato iparang balik tara mga kiat itong kuan sila mga graba ito na hakoton wala ni mga kiat ko nga graba ato ako ko ato koton tanawa ma 1 minute hatod to dalan abay ako doon ha